Pagbasa gikan sa basahon ni Isayas. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios nga labing gamhanan. Adtua kining tinugyanan nga si Sebna nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari ug ingna siya. Palagputon ka sa Ginoo gikan sa imong katungdanan ug gikan sa imong nahimutangan. Niadtong adlaw paanhion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim nga anak ni Hilkias. Suluban ko siya sa imong bisti, ug baksan ko siya sa imong bakos. Unya, itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang yawi sa balay ni David. Siya'y moabli niini ug walay makasira. Mosira siya niini ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Pagkabahandianon gayud sa Dios ug pagkalawom sa iyang kaalam ug kahibalo. Walay makasaysay sa iyang hukom. Walay makasabot sa iyang mga paagi. Sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay makahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan. Kay gikan kaniya ug pinaagi kaniya ug alang kaniya ang tanang mga butang. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tawo kinsa man ang anak sa tawo. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, bulahan ka gayud Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga atua sa langit mao ang naghatag niini kanimo. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipasidan-an ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili isaba kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas.